Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Mga igsoon, gihandom nato karon sa tibok simbahan ang founder sa mga Order of Preachers nga si Santo Domingo, usa ka pari. Siya may batok sa Albigensian Heresy, no? Diha sa iyang pagwali. Usab siya nag-promote no, sa debosyon sa Santos nga Rosario. Iyang giisip nga mawi iyang hinagiban sa iyang pagbatok sa mga heretiko. Karon maadam kita ning maong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa ato mga sala. Ikaw nga padala aron pag-ayong sa mga mahilol sulong. Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Ikaw nga mianhi magtawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Ikaw nga nagaling sa tuo sa Amahan, aron pagpangaman alang ka na Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Kaloyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, si Santo Domingo pinagi sa iyang mga pahanungdan ug pagtulunan, magtabag unta sa imong simbahan. Mahimo unta alang kanamo nga santos nga tigpangama, siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomeo. Miingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel. Pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo nga tao, ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tao, ug pangutana sa tibuok kalibutan, kun sukad masukad, may dako bang butang nga nahitabo o gigabalita nga anaa ni sama niini? May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo, ingon sa inyong nadungog ug buhi pagihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha og katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto. Gik pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang og sa mga milagro. Gipakita kini kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, aron kamo masayod nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Gikan sa langit
gipabati kamo niya sa iyang tingog, aron kamo mapanton niya. O gipakita kamo sa iyang balaang kalayo, ug nabati ninyo ang iyang tingog, gikan sa taliwala sa kalayo. Ug tungod kay gimahal man niya ang inyong katigulangan, gipili niya ang ilang mga kaliwat, ug pinaagi sa iyang gahom. Gikuha kamo niya sa Ehipto. Giabog niya ang katawhan nga mas gamhanan pa kay kaninyo, aron makasulod kamo, ug sa ikahatag niya kaninyo ang yuta nga inyong panulundon. Busa, hibaw ininyo ni ining adlawa, ug itanom kini sa inyong kasing-kasing, nga ang Ginoo mauray Dios sa langit ug sa yuta. Busa, tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo. Niining adlawa, aron nga walay dautan, nga mahiadto, mahitabo kaninyo, ug sa inyong mga anak, ug mabuhi kamugdugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo, hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nahinomdom ako sa mga buhay sa Ginoo. Nakahinumdum ako sa mga buhay sa Ginoo. Nahinomdom ako sa mga buhay sa Ginoo. Oo, nahinomdom ako sa imong mga katingalahan kanhi, ug nagapalandong ako sa imong mga buhay. Ang imong mga nahimo akong gihuna-huna. Nahinumdum ako sa mga buhay sa Ginoo. O Diyos, ang inyong dalan balaan, dunabay dakong Diyos sama sa atong Diyos. Ikaw ang Diyos nga nagabuhat ug mga katingalahan. Taliwala sa imong katawhan, imong gipadayag ang imong gahom. Nahinumdum ako sa mga buhay sa Ginoo. Sa imong gamhanang bukton, imong giluwas ang imong lungsod. Ang anak ni Jacob nga si Jose, imong giunahan ang imong lungsod, ingon og usa ka panon. Ubos sa pagdumala ni Moises og ni Aaron. Nahinumdum ako sa mga buhay sa
Ang Ginoo manaa kaninyo. maana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya, miingon si Jesus sa iyang mga tinunan. Ang buot mahimong akong tinunan, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus, ug musunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan, ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa ngay kahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini. Dinhi ani ay pipila nga dili mamatay hangtod hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Naay mga panahon sa kinabuhi nato nga kinahanglan gyud tang mupili, no? Dili mahimong atuon tanan, no? Pili ka nya sa imong decision making, no? Doon na kay gitawag na to trade off, no? Kung gusto na ko ni makabot, ako ni siyang i-give up, no? Yan muna ang atong timbang-timbangon, no? Unsa may atong palabihon. Mabitaw nang inigting sweldo na yung mga tao nga ilang timbang-timbangon, no? Igasto ba nako ni tanan o na nako tigumon o magkuha ba ko daag para itigom o na nako igasto, no? Kay lagi lain-lain man taog gipaka-importante sa kinabuhi, no? Sa unang pagbasa, si Moises may pahinumdum sa katawhan sa importante nga butang, no? Nga sila gipangga sa Dios unya giluwas gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Ya tungod niini ilang makita nga ang Dios mituyo gyud, no, dili to sulagma, mituyo gyud sa pagpahitabo sa daghang mga butang aron sila maabot sa ilahang yuta nga gitagana kanila. No, dili ni siya sulagma, no? Unya misugo ang Dios nga tumana ang akong mga sugo, no? Sumunod siya ang tubag sa mga panghitabo nga gituyo sa Dios. Tubagon usab sa tao sa gawas nun og tinuyo nga pagtuman sa kabubuton sa Dios, no? Ngano man ni siyang ingon ani man, no? Kaya lagi ang Ginoo dunay plano sa iyang katawhan, apan ang plano sa Dios kinahanglang pagbulig sa tao nga ang tao mismo kinahanglang mo commit, no? Nga kini akong pilion, mutuman ko sa kabubuton sa Dios. Unsaon man nato pagtuman sa kabubuton sa Dios, no? Unang ebanghelyo naghatag nato og adiya, no? Kalimti ang imong kinabuhi, no? Give up your life, no? Aron makabuti mo ang kinabuhi nga gitagana sa Dios kaninyo, no? Ayaw kahanugon sa imong kinabuhi ning kalibutan na. Sumuna po na atong timbang-timbangon, unsa may atong palabihon, no? Magtagbaw ta mintras buhi pa, war by beer sa langit, o andam tang mo sakripisyo tungod og alang sa umaabot, no? Dako kini siyang una-una, no? Pero kung ato na siyang buak-buakon, makayunta, bay ka mo mga estudyante, unsa man yung pilion, mangupya mo aron dako mo grado o magtuon mo aron makat-on mo. Unsa magituyo sa pag-eskwela nga muda ko imong grado o doon na kay makatunan. Ikaw atleta ka, magkugi kag practice o magsige lang kag inom. Unsa may imong gipangandoy sa imong pagka-atleta, mudaog ka o mauwawan ka inig duwa nimo, no? May mga butang nga usahay tataw kay nato unsa importante pero maglisud ta.
ug pili sa mas importante kay kihangan man tang dunay i-give up, no? Dunay trade off, no? Muna nga kung gusto kitang malangit, ang trade off is mubiya kita ning kinabuhia. Kung gusto tang maabunda ang atong kinabuhi dito sa langit, atong isakripisyo ang pagtagbaw sa atong lawats dinhi, no? Grabe taong gusto tang mahimsog, di man ta magpatuyag kaon, no? Atong disiplinahon, atong kaugalingon, no? Gusto kang magmalampuson sa imong pag-eskwela, imong disiplinahon ang imong kaugalingon, nga doon na kay oras sa pagtuon, dili aron lisod-lisoron imong kaugalingon, kung dili aron nga mulampos ka sa higayon nga moabot ang malisod nga mga kahimtang, no? It's about discipline, perseverance, no? O tinaw sa atong paglantaw. Muna atong handumon ang mga nahimo sa Dios alang kanato. Unsa may ako mga grasya nga nadawat sama sa mga Israelita nga ipahinumduman ni Moises. Atong pangutanon atong kaugalingon. Unsa may mga gahatag sa Dios nako, no? Aron ato makita unsa di ay plano sa Ginoo para nako. Aron atong mapili ang pagtuman sa kabubuton, no? Muni ang iyang abilidad nga gihatag nako, ako ning gamiton alang sa kabulahanan sa Ginoo, dili alang sa kong kaugalingon, no? Dili aron pagtagpaw sa kong kaugalingon bisag manglupig ko sa uban. Dili sa ako lang kalambuan kundi dili sa kaayuhan sa katilingban, no? Trade off. Dili na tuig sapayan nga doon natay mga butangan nindot unta pero di nato tagamtamon kay ang ganti nga atong matagamtam wala na'y katapusan, no? Muna may hinaot nga unta mapahinumduman ta matagkaroon og unya sama sa gibuhat ni Moises aron ato makita ang gasa nga gihatag sa Dios nato, makita nato ang plano sa Dios nga gihatag nato aron mobulig ta pinagi sa pagpili sa dalan nga iyang gitagana nato bisan kung ang maong dalan sa krus. Amen. Manindog palihog. Magampo kita alang sa uban ug sa ingon atong isalikway ang kabaskog nga maui magpahimulag kanato gikan sa Dios. Ang kahakog nga mao'y makapahimulag nato gikan sa Dios. Muyon kita amahan pamatia ang among mga pagampo. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, mupasaan sa krus sa ilang pagatiman ug pangatungdanan, uban ang dili hinakog nga sakripisyo. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga gisangunan sa publikong pangatungdanan, mutubo diha sa gugma sa Dios, pinaagi sa ilang responsable ug matinud-anong pagpangalagad. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga sa tibok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuoran ug mabatukan ang sikritong mga paglimbong sa dautan. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga nabiktima sa panagdaog, sa katapusan makaangkon og hustisya, kagawasan ug kalinaw. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga nagantos ug namatay tungod sa ilang pagtuo, makaangkon sa langitnong ganti. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, dawata ang mga pagampo nining nagpanaw nga katawhan. Nangita aron pagdiskubre sa imong
kabubuton pinaagi sa pagsubay sa gilaktan sa imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo, nawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton ang taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo sa pangama ni Santo Domingo, kaluy pagpatalinghog kining among mga pagampo nga among gihalad kanimo sa dakong gahom ning sakripisyo. Liguna sa panalipod sa imong grasya ang mga tigsabwag sa pagtuo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo gitugot nga magsadya ang simbahan dihat sa piyesta ni Santo Domingo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa mga panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Ay guna nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pag santos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa puso pagkabanghaw mo, na amo nakaroon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan,
Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwatsan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispong tagdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan. Imo ang kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, ilhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwatson sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton at agi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Mana usab kanina. Ipakita ta ang paginigsuonay. Panagdait mana kanina. Peace be with you. Peace. Cordero sa Diyos, nananagawatan sa mga sala, sa kalibutan, kaloy kami
kaloy kami, at agi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, niliko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Nining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langit ng sakramento Ginoo. Itugot nga ang imong simbahan, uban sa timos nga debosyon, makatagamtam sa gahumning sakramento, ug katabangan unta sa pagamaniya, kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Maana usab. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagahom sa tanan, nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.